Ang Ginoo na kaninyo kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka adlaw ni ana nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret, samtang nagilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapihan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang pukot. Miluwan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod ni ini og diutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudloan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siyag sulti, gingnan niya si Simon, "Palawod kamo o gitaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii, ug wala kami nakuha, apan kay nagsugo kaman, akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot ug hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa, ikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron muduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban sa ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, milhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat kana og mga tawo." Og gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan mga kaigsuonan, kining niya sa atong chapel karon diri sa chapel sa mga madre, sa Daughters of St. Paul, ug sa atong mga regular viewers sa atong Sunday Mass karon mga kaigsuonan, ikalimang Domingo sa ordinaryo nga panahon. Mga kaigsuonan, sa atong kasinatian sa mga parokya, kamong mga naadiri og kanang tiglantaw di sa television, di ba, part man ta sa mga parishes, pag naay mga organization, no? Nagkanilang mga organization di sa parish, ang unang buhaton before sugdan ang mga nagkalain-laing activities mo gitawag natong commissioning, di ba? Si father o ang parish priest tawgon ang sa sulod sa misa, tawgon ang mga members sa nagkalain-laing organization, na yung mga pag-ampo, etc. Usay hatagan pa nilag mga symbolic objects like cross, etc. And then pag ani commissioning na siya, after ani, sugda na ang inyong mga buluhaton. So karon na paduol na ta sa eleksyon, sigurado ko na kining mga volunteers later sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting or PPCRV, i-commission gyud na siya, ipadala aron makaadto sila sa nagkalain-laing mga polling precincts aron magserbisyo, no? So kini may kaigsuonan, importante kaayo na aspect sa kinabuhing Kristohanon kining atong gitawag na commissioning, pagkomisyon. Kay ngano makaingon kita nga kini ang buluhaton ani, makaingon tag kini usa ka privileged experience of God. Pareho mga kaigsuonan sa kasinatian diri sa atong mga karakter sa nagkanain-laing pagbasa karong Domingguha. Tan-aw nato kini mga kaigsuonan nga first reading. Si Propeta Isaiah, no, nagpadayag kaniya ang Ginoo didto sa templo, no? And then aware man gud ni siya mga kaigsuonan si Propeta Isaiah na ang describe sa iya sa mga teologo, a man of unclean lips.
But despite that, mga kaigsuunan, no, ang Ginoo wa gyud magduha-duha, and then gitawag si Isaiah was cleansed and is sent to speak God's word. O kanindot no, nakasinatian kay despite sa iyang differences sa iyang pagkatao, described as a man of unclean lips, gihimo gihapon siya i-commission no to speak God's word. In a similar way, mga kaigsuonan, si Simon Peter diri sa atong ebanghelyo, nakahuna-huna pa siya sa iyang kaugalingon na kining trabaho or kining kinahanglang buhaton sa atong Ginoong Hesukristo, na kinahanglan po siya makig-share sa iyang part isip sumusunod ni Kristo, pero na siya'y pagduha-duha kay sinful man kaha, no? And then later on, gitawag gihapon siya to become fisher of man diri sa atong ebanghelyo. Ingon pa, ayaw kahadlok, sukad karon, managat ka na og mga tao. Another commissioning aspect. And similar way, mga kaigsuunan, sa atong second reading, pareho usab sa kasinatian ni Simon Pedro, pagpakita sa nabanhaw nga si Jesus, isip siya apil sa gitawag natong foundation of the church, originating group, but naapod gihapon ang feeling na murag unfit man ko ani mahimong tawgon na apostle of Christ. But since then, since gigasahan siya, nahimo gihapon siya effective minister of the gospel. Kita mga kaigsuunan, kining mga privileged experience kining naa diri sa atong mga gibasa karon, basin og kitang naata rin tanan or kaning tiglantaw sa television, mahimutag pareho ni Isaiah, ni Simon Pedro, no, og even ni Peter diri sa atong mga gibasa, na later on mahimo usab kita na tig paambit sa maayong balita sa atong Ginoong Jesus. Na ako'y nindot na istorya diri mga kaigsuunan, story of commissioning. May tungod ni sa usa ka British TV journalist na walay lain si Malcolm Muggeridge. Si Malcolm Muggeridge, mga kaigsuunan, ang iyang attitude towards God and religion, murag wala lang, no? Nalipay rin sa iyang trabaho, isip TV journalist. And lisadya sa iyang kaugalingon nga, ay dili good ko. Ingon siya sa iyang kaugalingon, dili good ko ma-convert, no? Dili good ko mahimong musaad na mahimo kong Katoliko. Mo ni ang iyang giingon sa iyang kaugalingon. But later on, mga kaigsuunan, na-convert good siya. Kay ngano, tungod sa iyang trabaho as a TV journalist, ang iyang assignment is to write about Mother Teresa of Calcutta. So therefore, aron makaswat siya may tungod sa biography ni Mother Teresa of Calcutta, kinahanglan, no, adtuon niya si Mother Teresa sa India. Samtang nag-travel siya, wala may laing feeling, murag usual gihapon, no? Wala may amazing thing na mahitabo niya, ordinary gihapon, pero mga kaigsuunan, katong gisugdan niya ang interview, no? Nakig-istorya na siya kang Mother Teresa of Calcutta, nahimo siyang naa siya'y gitawag na change of hearts. Ngano man di ay. Kay ang iyang description ani, words cannot express how much I owe her. She showed me Christianity in action. She showed me the power of love. She showed me one loving person can start a tidal wave of love that can spread to the entire world. So kini na ang sinugdanan sa iyong conversion. The former atheist, nakasulat siya og libro nga nindot, mga kaigsuunan. Ang title aning libroha, Something Beautiful for God, pertaining sa iyang kasinatian ni Mother Teresa, at the same time sa mga charitable works ni Mother Teresa katong buhay pa siya, and at the same time katong gitawag nato ganina na change of heart, na usab ang iyang kasing-kasing na wala na ning iyang kana bitaw na musaad siya, di ko mo Katoliko, no, di ko magpa-convert, but because of that, nahimo siyang, na-convert good siya, mga kaigsuunan. Mahimo nato ni siyang tawgon gihapon na privileged experience of God, and later on, no, kining gitawag
mahimo pod siyang i-commission. Siya na pod magpadayag, magpaambit sa iyang kasinatian mahitungod sa atong Ginoo.